Laos TV dumi daygo ng Ginoo. Dayon ta mga kigson medyo na putol to mga brothers and sister. Medyo ni kuan ng cellphone ba. Dayon ta napatay mga pipila ka minuto mga kigsonan. Ano na ko ito bagon o komentaryo itungod sa mga ubang mga apologies na si J.M. Gonzaga. Hangtod karon si J.M. Gonzaga na matod pa niya usa ka siya sa Catholic Defender sa part sa Palo, Leyte. Ang ako pangutana hangtod karon wa matubag niya. Nga matod pa nimo irehes ko sayop. Ano dlo kog sayop? Ang pangutana naa di ay dokumento sa Simbahan Katoliko Romano ang nanudlo o God cannot die. God is always alive. Irehes. Asa mabasa na? Hangtod karon si J.M. Gonzaga wa katubag. Unya, gumingon ka nga God died literal. Ngamingon ka nga irehes, heretical. Laro kayo gi pirmahan ni Anheng Cardinal Vidal sa 1997 dito sa Tagum, Davao. Ang dokumento na ngita ka tanawa ang debate nimong Alvin. Kita mundo dito sa Plaza Independencia usa Vista Credo. Ako nang gibasa nga matod pang Anheng Cardinal Vidal na kung manudlo ka ang Diyos namatay, literal, he is heretical. Sa ito pa, heretical panudlo nga ang Diyos namatay. Unya, atong basahon ang Biblia sa Deuteronomio 32:40. Laro kayo ang Diyos buhay gyud kanunay. Terting klaro hare. Neto mga kigsunan nga hantod karon why di mo dawat ang Diyos nga buhi manudlo ang Diyos sa matay. Ato basahon ang ulong sa Ginoo ingon diri nga sa maong malang kasulatan ingon diri sa 39 unya sa 40. Bayawon ko ang akong kamot ngadto sa langit. O ipanumpa ko ingon nga ako buhi hangtod-hangtod. Sinanga klaro ba? Sa Deuteronomio 32:40. Buhi hangtod-hangtod ang Diyos. Sa to ba dili mamatay. So kanang mingon sila nga namatay ang Diyos, literal. Sumpaki na nadaan sa panahon sa misteryo sa pagto sa santos nga misa. Ano man? Kanang mingon ta nga mingon ang diya sa simbahan panahon sa misa. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mobalik. Wa gyud mo ingon ang Diyos namatay, ang Diyos nabanaw, ang Diyos mubalik. Nga naman, nahibaw ang simbahan, kaya ang simbahan mo ikihanay sa Biblia. Without the Roman Catholic Church, the Bible cannot exist. Nasayod ng simbahan Katoliko, why mabasa nga ang Diyos nabanhaw. Asa mo na mabasa ang Diyos nabanhaw? Mabitang dili mamatay ng Diyos kay pure espiritu 1:4:24. Kanyang espiritu way lawas ubukog. Lucas 24:39. Niya sa to pa dili gina mamatay. Unya midugang ang manggitan debatidor si Apostol San Pablo ibalik-balik na to ni. Pero atong basahon gyapon kay pulong ni Ginoo. So laro kay kining mga nudlo na gaday literal. Niya sige tagdebate na mga laing reliyon CFP gaday literal, divine person gaday literal.
Nagiglantugi ta na mga laing reliyon, puro irehes din na magdaog. Ano man, ano doon, madagsayo pang simple kada literal. Divine personal literal. Sana, sa to ba, once ka manudlo kang sayo pag ganit-ganit, sino ka mong lantugi ni Alvin, walo ka debate. Debate na mga, kung dili mag-grocery, may impyerno. Ang masturbation, mortal sin alone na yun. Tawa lang pare, na master ng Sacramentos Kumbisal. So muna yung sa punto bitaw nga, Juan. Kunya, atong basahon ang Roma 1:23. Si RG Sino ako nagipong tana sa Dias Plaza Independencia, gawa gid niya matubag yun. Nga asa mabasa sa Biblia, tagadabaw na nga Diyos patay, nga divine person died literal. Wa yun. Ang ihatag niya sa libro, why mula ba niya? Sayop. Una nga, once ka sipdi ka na sayop, nga magkanit-kanit ang imong sayop. Sayop nga ka nga, mula ba ka sa simbahan noon? Kung sa tao mo nga, garbos mo sipdi nga dahil literal. Matod pa rin sa Roma 1:23. Mga kiigsunan. Imbis, himayaon nila ang Diyos nga walay kamatayon. Sinanga na, Diyos nga walay kamatayon. Niya gitudlo sa mga ubang pare. Kinsa mga pare ako na enkwentro na. Naam na sa social media. With due respect, Father Rick Mendez. Tumbagmi. Niya, si Padre Darwin, wa may mag-discuss na. Pero sila sa Bansok, nagsakdap to sa meeting sa BUG 2016 sa palasyo ni Arsobispo Palma. Unya, punto por punto nga programa, matod ba ni Brad Gregory, sa Lapu-Lapu Safety. Iyon siya nga, ipasahan ko niya, 2022 nga video, punto por punto. Matod ba ni Jando, total ko sa gaday literal. Pero, pila kahigayon, sakto di ay, tama pala ang gaday literal. Sa ito pa, sa site sa Safety Cebu, sayop ang baruganan, ang God kanatay. Mo may baruganan sa Safety Cebu, ang Diyos na namatay, nasakto na noon, pasti ng luuya na. Unya, kinsa may tigas punto por punto, sa Father Darwin. Unya karon, wam sa kabadlong, wan gyapon, mo'y gyapon baruganan. Di na kinahanglan nga, tapig-tapigan, tarang sayop nga doktrina, binuang nga. Matubang San Pablo, ipapadlong na siya. Matubang San Pablo sa 1 Timoteo 1:3. Paununga ang nudlok sayop nga doktrina, pagtulunan. Kanang gaday literal, gihimo na nanay manual, gaday doctrine. Ibawan mo, former CFD President, di Cebu, nanay manual, gaday doctrine. Unya, naabay tigom sa mga obispo, kay gituldukan mga kuno matod pa nila sa CPCP, mga gayag ulo ni CFD Cebu, mga God kanatay. Sa ito pa, sayop kining God kanatay among gitudlo day. Munang pangutana, kamo mga CFD Palo, Sambuanga, o gubang pare na sa Manila, part ng Cebu, Negros mo yun, ang God kanatay, sayop na. Wa mo yun na inyang gitudlo. Diyos na namatay mong literal. Supak sa kamaturan, bulong sa Diyos. Supak sa dugma. Dili official teaching. Ikaron, nabitigom sa mga obispo nga nanudlo, nga nag-meeting sila, nga sila'y iskutan ang kining gaday doctrine muni official nga manudlo sa Iglesia Katolika Roma. Wa gyud, zero gyud, na may video na. Dili kay dokumento sa iyo naman kayo na. Muna sa punto mga kigsunan. Unya, amay ini ko, si Brad Gregorio Nocos, Hermenes sa Sumalinog, Migong Alwel sa Talibon. Pero ako'y, sa side ako, daghang yung lantugi, safety versus safety,
sa topic God died literal, divine person died literal. Mga kaigsunan. Ato yung sa kay gayon dito sa bisag video duhay kitabang nako sa divine person died literal. So ato nang giskutan kay Roberto Hiberola atong i-recognize sa bowl, ligo ni Kwan. Ato nang giskutan kay nagpadayon nga po may tinubagay sa social media nga sa taga Negros, taga Palo, nga sayop yun ang barugana sa Cebu. Iignan nila si Bradshaw Fernandez, nanudlo o God died figurative. Akong gitubag, wa manudlo si Bradshaw Fernandez o God died figurative. Ilang ikay-ikay ang sisitiin nga si Bradshaw ni tabi dito nga nag-figure God died figurative. Uy, sinukduki mo dito niya. Ang dapat mo explain na si Bradshaw man kay siya may yaman ng mga termino nga gigamit. Nya mo ang hukom ng kini mga God died literal na si Ibri nga si basag libro nga nangayabag na naman. Wa mabos gusto pagsabot. Sumuna nga ang maong pahayag usa ka tumo-tumo nga giingnan niya si Bradshaw God died figurative. Ako wa gi ko video sa akong mga debate. Ingnan po ko sa mga debate. Anudlo kay Brother Wade og God died figurative. Asa video. Ebidensya man na. Wa kagahatag. Ang Diyos kanunay buhi mo niya kung itudlo. Mato bang San Pablo sa 1 Timoteo 1:16-17. Common ka na. Mato pa rin San Pablo ito nabasa kay para larong i-library sa diway kigsunan. Mato pa rin mga brothers and sisters. Diri sa maong pahayag nga ningon diri alang sa hari nga walay katapusan, walay kamatayon ug dili makita ang bugtong nga Dios. Bugtong Kristo bugtong na di. Na sa 1:5-20 niya pang mga verses. Sige sa bugtong nga Dios. Mingon itong si Ibli kung nakontra sa God died literal. Brad, referido nas God. God the Father. Kumaon ng kalakiha ang 1 Timoteo 1:17 nga referido ang God is immortal sa amahan. Pasabot. Kuan na kining Diyos nga buhi ang amahan. Nya si divine person mong si Jesus Christ namatay. Duhay na Diyos sila. Buhi o patay. Duhay Diyos. Dili na ko apel ng Holy Spirit kay matulungan ni. Pagka minus o saktong filosofiya ang mga simple God died literal. Ano minus o filosofiya? Kana ng word God died literal. Usa sa branches sa filosofiya ang science about being ontology. Pangingon nga kuan kining usa sa mga kuan ba kaning isgutan nga kanang God died literal nonsense kana. Nonsense o absurd statement kana man. Sa maong ontology, science about being, immaterial being o material being. Kanang immaterial being not subject to death. Your spirit of God. Mismo si Reverend Father Lucas Enoch akong gipangutana dito sa USGR naging tuig. Nananghid ko niya kay pare, ang hospital na po pare. Sirac City, Pinto na Bigama, 21, tahura mga pare. Pero sa prinsipyo nga pangatarungan, Lupina, bisag pare pa ka, diya ang isyuhan na pita. Pero pare, huwag ko mo magparder mga nagiging ko. Ubang tingali, ubang sibli mo pare, lahan na. Katungdanan man na nila nga dili masayo. Pero silang pagka siya, ibutanga katungdanan, ka na maong pagkatao niya, asipkat yun siya. Martin Luther ray. Rebuildi man sa Iglesia Katolika Romana. Daghang itudlo si Martin Luther sa ka bright kay to. Kini mo bright ang masubrahan na kita. Sugay. Nga unudlok sayo matubang Martin Luther si Virgen Maria dili Immaculada Concepcion. Infant baptism sayo for adults only kuno ang baptism. Ang larawan images sa Romano Katoliko idol objects.
Unya, the Bible is the only source of truth of salvation. Sayop na. Muna'y tudlo Martin Luther. Agahan pa. Unya, faith alone. Unya, Martin Luther, adunay mando ang Vatican, the Roman Catholic Church, commanded to Martin Luther to retract his teaching. As a matter of fact, i-excommunicate si Martin Luther. Nunudlo magsayo. O na nga, kining puntuha mga kaigsunan. Bisag pare pag obispo, masayop yun ka. Eh, kinsay ingon nga, daghang mga obispo na irehes, pare, dili ako pare mo yung ingon. Bis siya si Father Jose Manyangat. Nga nakita ni Father Jose Manyangat, hebaw mo mga simple na. Ang impierno, adunay mga obispo, mga pare, na impierno gumikan sa immoralidad nga personal nga kanang mga tawhanon nga naghango na kwarta mga pare. Nagoy kuan. Ay naman si Isaiah 61 verse 6 nga ang pare makwartahan naman na. Kay gumikan sa Lucas 8:13 magkabdangan sa mga parokyano uban pa muhatag man kay aron maka tagamdam sila ginulin siya po mga siya na mag-uuli mga kaigsunan. Pero mag-abusar na siya, delikado. Una nga, mao to nga, na impirno mga pare, gumikan sa immoralidad, plus, nanudlok sa iyo, nga God, say, false doctrine. Pagtulunan nga sa iyo, na impirno ko mismo mga pare. Father, Jose Manyangat mo yung, pare ko na. So, ito pa niya, dagang nanudlok sa iyo. Igo nga Martin Luther itong si, isa pa ng uban yan, Aglipay, o si Padre Pisuta, o si Natoy taga, so, North Cebu nga pare ipapahawa sa. Ingon siya nga hindi na kinang maampot ang mga santos. Niya Rosario wahinungdan. Ingon ba siya nga ang giprosesyon nga pagsugat sa Efesos pagkabanhaw, Maria Magdalena, na may Biblia. Mateo 28:1, Lucas 24:9, Marcos 16:1, o Juan 20:19 kama 26. Upat kay ebanghelyo nagpahayag nga unang ipakita ni Kristo pagkabanaw si Maria Magdalena. Sakto ang pagbasa, mura protestante ba? Sakto ang pagbasa niyo. Pero ang kamaturan nagpahayag nga ang unang ipakita ni Kristo ang iyang inahan gyud si Birhen Maria. Unsa ay prueba outside the Bible? Ngunang apostolic tradition. Mo na tradition. Ito ni basahon ng kwantri mga kigson si Antonio Albarico. Okay. Antonio Albarico sa Nika Deliverance na ining amigo ni Brad Dexter. Bilib ko ni mo Albarico kay Deliverance kay katong nakita man na public na YouTube debatin mo Clyde kaday 2022 to sa binig ko tanong area. Mingo man uban anong Deliverance mo ni Clyde? Sama yawa mi. Hala. So ikaw mo yung naka-usas sa bayang nga sayop itong pagkabuhata. Kasi yawa, di kini makita ang yawa, naananoon. Sa braso na una ba? Kamu mga exorcism nga pare, deliverance ng laiko, ang original na exorcism, San Pablo, wala tayo kwarta. Dito mo bayad, libre ito soul. Di mangwarta yun. Unya, nanudlo siya o God cannot die ang exorcism nga pare si San Pablo. Bato bang San Pablo, ako pare, nagwali sa Memblita. Roma 15:16. Niya, mato pa San Pablo, sa 1 Corinto 9:18, it is privilege of preaching the good news without charging for it. Libre nga bayad. Manyang unang sa tapapa sa Iglesia Katoliko Romana, si Apostol Pedro, buhat 8:20, dili mapalit sa salapi. Ubang pare ron nga, perting kwarta, minilyon mo ng uban. Exorcism nga. Sama rin yawa day. Kanang yawa day. Kung iana ni mo anha day. Bright mga nang yawa. Anong nipaduol mo sana pare nga exorcism? Simpat na siya. Stilang luuya po ng limitan tong saktong filosofiya ko. Naam ko day ang logic, psychology ba. Muna nga, dili na to makuha na to nga kuhan nga kita mga apostoles, muti original nga exorcism nga nanudlo ang Diyos buhi kanunay. So kana mga exorcism, deliverance, nga ang Diyos sa matay, dili na tinuod, sumusunod sa mga apostoles. Muna klaro dia.
O niya, itong basahon ang 1 Timothy 6:16. Pulong na sa Ginoo, Proverbs 30 verse 5. Ang pulong sa Diyos, tinuod yun na. Anong recognize si Brad Idil, Aring Lerosa, o si Gregorio Nocos, o si Juan kining Relio Camanero, Dr. Sanle, uban pa, kining Brad Veronesa, Brad Ilyong, Brad Iman Impinado. Usa sa mga kuan mga kaigsunan, kining ato ni tanawon diri ang usa sa mga 1 Timothy 6:16. Pulong ni Ginoo. DYR Island Radio FM. Iyon diri. Siya lamang ang walay kamatayon og nagpuyo sa kahayag nga dili maduol. Walay kamatayon kaklaro ana. Dapay lain bersikulo gyud. Hebreo. Oh, dapay lain. Ini uban ba mga gahig ulo ni mga gaday literal da. Kay ingon sa lahunong na Brad YD, ay kisut-kisut na. Huwag ko magwali o gaday literal. Buhay, ang akong giwali, di ko mahunong. Kamu mga gaday literal barguanan, kamu may mahunong kay sayop, full sitsing ka na. Makaangin mo sa mga katoliko, nga wag alamat, 90% ignorant katolik naman. Kaiksunan. 9:14. Ingon din mga kaigsunan nga ang kuan kining 9 niya sa balaang kasulatan kung tinuod man kini usa ka kadako ang mahimo sa dugo ni Kristo pinagi sa walay katabusang espiritu ihalad niya ang iyang kaugalingon ingon nga hingpit ang halad ngadto sa Dios ang iyang dugo may naghinlo sa atong konsensya walay kapuslanan ang mga buhat aron mag-alagad kita sa buhing Dios. Buhing Dios. Hebreo 9:14. Parting klaro ha. Tukma sa Catechism of the Catholic Church number 49. Buhing Dios. Yan si Bishop Chapilo Kamomot. Gipahayag usab. The living God forever. Ang Diyos kanunay buhay. Bishop Chapilo Kamomot o maabot mo santos. Klaro ana. Muna nga ano nyo baruganan nga Diyos sa matay. Dako mo sayo, paltos yun. Mga Gonzaga, wala mo matubag ang tugaron. Nga ang God cannot die nga nanudlo, mga sibli, sibo, sayop ni o dili. Irehis matubag mo, asa mo ba sa dokumento? Hangtod garo matubag. Niya, ug mga lawas sibli sibo live ko sa sibli sibo office ni Jong sekretary. So muni nga ini ako ang pambit gituman akong pahayag ni Apostol San Pablo sa Tito 1:13. Badlunga sa walay pugong-pugong para makabaton sa hustong bagto. Sa to pa na dili husto mo nang gaday literal simple. Ano maguyon-uyon mo kita sa ubang sayo. Kanang simple nga pareha ng baruganan nga God kanatay. Dili ni kapakgang ang mga gaday literal. Dako ka ng paltos. Mapay, di mo magsipdi. Magkiksuna. Mahundang lang mo kay ang sayo pinyong gitolerate ba? Madlunga na. Muna matod pa sa San Pablo. Kay para makamgo ba? With your respect ni si Father Abi, i-block ko niya sa social media kaya ako siya ipangutana. Nganlan mo ko niya magisterium mo ko. Ibawasan din ko magisterium, mangutana ka. Ano nga, listo ito ba ka na yung gadayad period, gadayad literal? Unbiblical ka na. Yeah, why document sa church document siya na? So dako ka na yung palpak, delikado ka na yung manudlot at sayo. Kaya magsiipdi ko ta, basa-basa ta, kung nabinta sa Katolik dogma, katikisim mo na Katolik Church niya, di ha. Supak sa kamatuura na. Muna, pamalandungi ko na, mga kaigsunan. Yan, kapanudlo nga sayo. Brad Siptopel Apurado, sani ka, God kadat, day, o si Paras, negros mo niya, murag, wanik ning, divine person died. Rodi ni kalahutay siya, kipangutanan ko, matubag,
asa mabasa kamo mga sibdig pare ug dili pare divine person dahil literal. Kung makabasa mo na, mubiya ko sa Catholic Independent sa CFD Cebu. Hang gi-post bitan Brad Veronisa to recognize nga gibuhatan ng nindot kayo, Brad Ilyong, Brad Iman Impanado, nga God ka na tayo na. Sa Brad King, Gabiro, o si Mario de la Serna, Mako Mangya, Brad GPT, John Paul Tiro. So muna nga, Hail, Lakwel Joel, Rubio Gumira, spread ka ng God ka na tayo niya, muingon mo nga, kung dili ta mudawat nga ang Diyos sa matay, irihis ko no, pasti lang mo. Ugawa ng mga utarungan. Wa niyo mahapin, wa mo ma-explicar ang tarong. Isip tao ni Kristo na matay, 1 Pedro 3:18. Pero ang iyang sikan na person, niadto sa pretong na bilanggo o nagwali. Karon sa 1 Pedro 4:6, katong nagwali sa pretong na bilanggo. Sa 1 Pedro 3:18-19. Kung namatay pang divine person, so pagwali niya ang sa makalag sa purgatorio, ambot masabot ba, buhay ang Diyos ng persona. Kiniwa, kung hindi masabti sa uban, with your respect sa mga Catholic Independent. Nakasabot o style sa Pikas, diri sa Cebu, nga kanhi Presidente Nacional, nga nag-leader po diri o Gadayt Doctrine. Sa safety God kanatay, iba ko sa mga baruganan. Nakita ko bang safety, wak apas mo, sa pag-explicar ba? Si Bradshaw, may pag-explicar po niya, ninsaktusan. Kay Brad Gregorio Nocos, may hapon Brad YD, padayon. Good PM, Brad, God bless. Okay. Brad Jiwan Pasiones, murag, God kanatay naman tayo siya, kayo, sa unang magaday literal ni, murag, ni aksyon. Uban makasabot bukod, maminaw mo Brad Socrandes. Explicar, ato rin si Brad Adam, o si Joel Bakiran, o si Juan. Kami Kaburnay, ang Vice President. So, naiuban na si Danny Madihan, ang utana ito na ko sa Lusadim, tas katedral, kagabi idea sa katedral, kapit mo na mahuman, chapter na, Mother Church ko na. So, ako nang ilakbitan, God kanatay. Sa miyaging Merkulis, ingon siya nga, kusam ko'y Juan Brad Iwayde ining baruganan sa Pikas, ingunini mo gini, ingunini ni, nga proper subject ba? Diya sa proper subject na nagkaligas mga kaigsunan. Proper subject. Unya, unsa man ang pagka-itabua, ang katong gisulti ni Bishop Bacane, Bispo, Manila. Ingon mo gini si Jim Gonzaga nga, wa ko no, anang sakto ko no, gaday literal, wa minus Bishop Bacane, nung sa mabawa niya pangunang itaon. Ningon si Bishop Bacane, atubangan ni Father Franz Villegas, Father Abe, kaningon siya dito mga, ang God died for us, ang ibig sabihin, the second person of the Blessed Trinity, who is truly God, died in His humanity. Maklaro, anak. Kung mamatay pang divine person, dili na magpakatao. Ano man, ang second divine person with the divine nature from all eternity, diyan na daan. Niya, in order to die, he assumed in human nature. He assumed siya. Si Kristo. Ang amahan, wa man ang magpagkatao. First divine person, wa magpagkatao. Ang Espiritu Santo, wala magpagkatao. Rock hagodi sa Elohim. Only the second divine person became man. Fundamental sa Catholic Church. So muna nga, klaro kayo nga, in order to die, he assumed in human nature. Nagpagkatao ang second divine person. Nakaambit sa gunod dugo, ngadto ni Birhen Maria, Hebreo 2:14, John 1:14, nga incarnation ba. So, diyan napita nga, sakto si Bishop Bacane, wa kaapas ang naminaw mga kigsunan. Wala nga, lipat-lipat dito ni, kung pare ng duha, nga, ingon din nga, ang dulo mo ni sila gadayad figurative ang uban, wa iklaro ang Cebu, pero klama o na, nalilita mo, klaro kayo nga, sayop na, manas Bishop Bacane, ano figurative ban. Ang pagganan sa CFD Cebu, ayaw niyo tumutungi, God cannot die. God is always alive. Dili kay, ako nang gisuggest sa mga CFD, nga kinanglan sa CFD Cebu, ang t-shirt, nga Catholic Pretender, God cannot die. Muna niya, Brad Mario Agbog, si
kining Namral Luguran, Sans, o uban pa nga Brad Crispin Tampos, uban pang God Kanatay. Daghan kayo. O GQ Haris Sumay George Torrepil. Usa sa punto mga kaigsunan. So mo to mga usa sa mga Brother Dexter Albarico o si Rian Puentes kanin debate ng Alvin na dahil Biblia. Dili mo ko na issue ang dihan dapita Bible kay okay sukaranan sa kamaturan Roman Catholic Church. Tulo ka sukaranan sa kamaturan. Ang Biblia di ni kabarog kung wala ang apostolic tradition, wala ang magisterium. 95 sa Catechism of the Catholic Church. Pero di sa kabarog ang simbahan o ang apostolic tradition kung wala ang Biblia. So cannot stand without the others. Joy na mga kaigsunan. So usa sa punto mga kaigsunan nga atong pamalandungan. So tante ni kay doktrina ko nigot. Dili man ta charismatic. Dili man ta minister. Dili man ta choir. Pagtulunan man ni. Dili man ta ululuhan ng uban nga sakto na Presik ka ng uban. Mao ni dili na mayo nga isakripisyon doktrina nga tinuod. Palipat di divert mo sa mga ubang buhat. Espirituano nga nasayo po ka. Kinahanglan nga dili hilom muna. Kanang ubang mga wanday. Mga nudlo ang sibahang mga non-Catholic churches, mga protestante. Ningon yung mga biswa, hilumana na. Ayan yung kisuti. Gamit yung apologetics, question and answer. Mahitabo ka ni. Gaday literal, ubag, God Kanatay. Sibi. Mauna diha mga kaigsunan nga mura na protestante mga gaday literal, divine person literal. Parehara. Kunya, maingon sila nga itong gigamit o debate sa Lapu-Lapu. Divine person died, divine nature, wa mamatay. Usa ka dakong irehis na. Nga naman, imong gibuwag ang divine person ug ang divine nature. Suma sa panudlo sa Simbahang Katoliko Romano. Ang divine person with the divine nature from all eternity. Diyan na daan, eternal na. Page 36 saka. Punabintas sa Durglugma. Mikia 5 sa Latina Vulgata, huba di Musineria para Pido. We atablitik bitlikim iprata. Lehiyot mimi ulam. Mimi ulam meaning eternal. Hebrew word man. Sa ito ba day, nga ang maong pahayag diya sa simbahan, nga ang Diyos ng persona, Diyos ng kaniya, diya na daan. Kunya, imong buwago na, marago nag-asin ko. Ang asin na doon nagkaparat. Ang adlaw, hayag mga idiri. Ang adlaw, nagyo ng kainit. So adlaw nga, nagyo ng kahayag. Adlaw nga, way kahayag, dili na adlaw. So manang langko ba? So mingo namatay ang divine person, divine nature wa. Wana iresa. Muna nakasayop ninyo mga kaigsunan kanang proper subject without. Si Wendell Talibong with due respect. Iskutan mo na sa punto por punto. Nitabi siya dito nga sayop, i-picture i-bradsok, ibutang mo ito sa akuha. Si Piet nga kay ang proper subject divine person. Pangatana, ito baga Brad Wendell. Divine person, dahil literal, asa makita na sa Catechism of the Catholic Church. Catechism Council of Trent, Monumentas Catholic Dogma, Our Catholic Faith Manual of Religion, Bishop Moro, o Biblia, zero ka. Biblia. Di mo kaamgo bang sipi? Ay, laban-laban na ng mga sayop nga panudlo. Kaya mga sayang ang inyong pagkadebatidor. Muna, timan eh. Ay, sunog-sunog, gamita ang saktong filosofiya. Kung di na magsilbi ang dokumento mo kay filosofiya, luoy kayo. Bernard Melchor, ato nang i-recognize mo. O si, Manila na siya, God Kanatay. O si, siya pa rin, Saldi Ukun, o si Nets Librando. Winnie Mingo sa Cagayan de Oro. Muna, di ta mag-uyon, mga kaigsunan. Saan naman?